Good day mga kawais! Welcome back to my vlog. Kape. Chicks kayo ang kape na mag. So let's start. So, ang content ako karon sa video is all about reason bakit nalulugi yung tindahan or sari-sari store mo. Or ngano malugi man dyan yung mga sari-sari, no? Mahimo lang sira-sira store, diba? Kumbaga, kay mapapila lang ka man sa nilabay. Wala na, closed na, or closed na. Which is the experience po na mo na first na mong karani months, ani nga tindahan, si Papa ko nag-handle. Medyo nahanaw dyan siya ang mga sulod like wala dyan natarong og budget ang kwanderia. So muna to i-tackle karon. Na ko'y 5 ka reason kung anong malugi man dyan or magsirado ang isa ka store. So let's start. So ang first dyan nga reason, no, or hinungdan nga nung malugi ang isa ka store ay ang pagpautang. So pagpapautang dyan, ang pagpautang manggod na ni siya pros and cons, the advantage and disadvantages. So sa may advantage aning pagpapautang. So ang advantage ang sa pagpautang, so what, like for example, na mabot customer. So udanin mo like friend mo, close kay ni mga friend nangutang sa imo. So ikaw dili ka kadili kay mahadlok ka nga malain sa imuha imong amiga, malain sa imuha imong kaila, diba? Mao man nato ang sakit pud nga Pinoy nga murag hadlok ta mo to say no. So mo na ang pros ana ni advantage ana kay pag magpautang ka sa iya imong hunahuna is maging kuan gyapon mo, okay gyapon mo, okay ang pagtagad sa imuha, then ma-provide nimo iyang utang. So nangutang na siya. Unsa may disadvantage ana? Pag pangutang niya sa imuha, untali ka na imong friend nakuan na kuan yung budget pud sa ilhang personal, like nasa 5 bayro nun pud personally niya, wala ka na bayaran. So ikaw magsakit imong buot, diba? Like pila na ka months ang nilabay, wala na siya pud mong friend magtakilid na mo backlight, diba? Kakatry mo na, nakabantay mo na ang misuod kaayaw niya tungod kay na siya utang sa imo, di na managad niya pag mo backlight straight ang dalan, nagtakilid na kay maulaw. So mo na siya ang mahitabo. So wala pa ka na bayran, wala pa kagitagad. So same lang yap. So disadvantages, same scenario, friend yapon nimo, wala ka nagpautang, walain sa imuha, gilibak ka, mo na disadvantage nga murag malain sa imuha ana good. Pero para sa ko in my experience and advice, opinion to this situation, no, kay mas pilion ako nga dili magpautang kay nga naman friend ako siya niya, din ako siyang balibaran kaya nga naman at least man lang ma-explain ako siya nga kaniyang kong capital is rolling store ni siya. Once na mawala ang 1,000 or 2,000 ako na kay na siya uguan. So kung friend ti ka, kaila ti ka, suot ti ka, unta masabtan nimo nga ako kay nagmay lang ang tubo kaning tindahan gamay lang tubo o para dili mahanaw. So mo lang to, no, kung dra mo ma-test good kung dili siya murag malain siya sa imuha, at least kung mawala man ang friend nimo or kaila nimo, dili maapil imong kwarta kay wala man mo gipautang, diba? Mao po na mindset okay lang mawala tag mga kaila masuod, no, tungod lang nga rason, okay lang jud na. Kay once mawala maguna sila na gyapon maabot. So ana lang salig lang jud na maabot nga mas tinuod pa nga makasabot sa imong sitwasyon o makasabot sa imong gustong ipasabot. So okay, ito na to sa second reason. So second reason kay FIFO, grapo usahay malugi ang store. So FIFO, first in first out. So kung dili nimo ma-manage yung store nga, wala nimo na bantayan kung unsa tong hapit na ma-expire, so meaning na nalugi ka kay na-expire na gutong product sa panahurot, diba? So first in first out, kung unsa toy una naabot mo toy una nimo ipahaling, then katong the rest nga naabot balikod to nimo kay mawala ang imong ginansya, gamay ra imong tubo, tapos mawala pa imong kapital. So FIFO dapat i-manage nimo ang imuhang mga tanawon nimo expiration date nila bawat product para
if ever man nga hapit na yun siya ma-expired, pwede nimo na ipapromo sa uban, di ba? Para at least mahurot siya dayon, dili ka wala kapital, mawala ang tubo. So mo tong second reason. 5. So third reason, no, ano magsarado ang store kay ang open close. Kana ni siyang walay tarong gani nga system, or walay tarong nga time nga pag open o pag sarado nimo, like karong adlaw ay sarado sa ako, kay gana ay sarado sa ako kay kaning tungod ani nga unsa nga reason nga sa kung sara nga kuan nga adlaw ba magsarado ug kuan wala dili gyud makatag na ang customer nga open ka to sila, close ka to sila, tag-adto na dira sarado. Pag mo-open buka wala sila kadto, di ba? Once nga na maguding imong permentiho na siya, mawalan jud gana ang customer kang ilahang utok ana ay sarado na buto sila dito mamalit, di ba? So isa po ana ka kuan technique po, no, para mas kuan ka sa ahead ka sa ubang store. Kailangan jud imong open or close dapat na ay time, which is advantage dapat nimo anang butangan nimo siya og kantali inigbuntag kung tali mag-open ang store sa pikas kay mga 5 or 6, tali 6, so ikaw dapat mag-open ka 5 AM, no, dapat yun pasayuhon nimo. When pag close naman, like for example 9 man mostly dire mga 8 niya, ako nagka-close kong 10 PM. Ako ang pinakaunang open, ako po pinaka-last mo close. Kaya naman yung po yung mamalit, anak, sayang, di ba? Bawat sentimo is mahalaga, di ba? Ika nga nila. So, mo to siya, open, close. Then, isa po din ako tagdag. Once gani mamalit imong customer, secret lang nato niya. Once mamalit ang customer nimo, wala na ka ng product, kurot good. Ayo nga wala na mi ani, namoy kuan, like for example, namoy naguya, tinapa. Wala na rabi mi ana, ayun niyo nga na ang reason. Instead nga yana yung ingon, ang inyong iingon is kuan. Nahurot na, ana good. Nahurot na, mangumpra pa misunod. Ana good. Bago lang nahurot, di para mabalik na sila. So mo lang to. For reason, is inventory. Dapat imo po nang i-apply. Tingala mo nagduko-duko. Akong gisulat siya. Okay, para di na ko siya malimtan. So, umana to sa third reason, no, open, close. Then, the fourth reason, kay inventory. So, kailangan yun na ito i-apply sa itong store. Bisan pag gamay atong store or sa mana atong business, ayun yung basta-basta ha. Kay kanang gamay na dapat magsugod ang dako, diba? So, inventory kailangan jud nimo na i-apply. Tanawon nimo kung sa itong mga kulang, hapit na mahurot, or imuhang kwarta, pilay na, o ano nawala, good. Pilay na kuha na income nimo kanong adlaw sa mga product nga angay pang paliton. Kailangan nimo na i-manage kay para mo to maiwasan to ning na wala na mi ana nga product. So mailisan dayon nato, di ba? So kung sa to mga product ako, so make sure jud no nga masindot i-bundle na lang ninyo siya by box ug paliton ko kusog jud siya kay para nikuan nila makalas kag pagkumpra dito, then makalas pa kag biyahe, then napakay daghan nga stock. So mo lang to. And lastly, reason, which is for summarize na po niyan tanan reason, system. Kailangan jud sa imong store or business na adyo kay sistema na imong ipa tupad, no? Kaya kung wala system, gubot kayo. Wajud. Kagubot na, wala na tanan. Guba ang plano. So, system jud, no? Kailangan first, ito po na to. Tangan nimo tali kung magpapautang ka, tangan ba nimo og pwede tangan to nga bisod jud kay mo dili sa pagpautang, butangan nimo limit like 1 week lang dapat makapay na sila before sila magpautang usab na. First in first out mo to siya, system gyapon na sa mga unang product unsay angay unang ipagawas. Then open close kanu sa ka mag-open, dapat sayuhon jud nimo no sa ka mag-close ana, dapat na kay exact time kay para ining una-una sa customer sayo siya ay dito ko ila RJ store kay open na sila nga time, so ikaw dayon ang ilahang mahuna. Then
inventory dapat na dyan siya. So kailangan dyan sa imong business naka-system nga mag-build kay para dili ka ma kadibulaag sa imong plano.